Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Sa pagpamalandong nato sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, ablihan nato ang Mark chapter 6 verse 7 to 13 and verse 30 to 31. Ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala nga tinagurha. Unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila, "Ayaw kamo pagdalag pagkaon o bag o kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob." Mingon usab siya kanila, "Sa inyong pag-abot sa lungsod, adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo ug ayaw balhin sa laing balay hangtod nga mobiya kamo nianang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tawo dili mo dawat o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug itaktak ang abog sa inyong tiil ingon nga pagpasidaan batok kanila." Busa nang lakaw sila ug nagwali nga ang mga tawo kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilag lana ug giayo ang daghang mga masakiton. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Mayong hapon sa akong lolo nga naminaw karon, si Lolo Isabelo Lauri Sr. Pakita nato ang unbelief sa mga Hudiyo sumala sa atong gitun-an ni adtong miaging mga semana. Miuli si Kristo sa iyang hometown ug natingala ang atong buhi nga Dios gumikan sa ilang unbelief. Taliwala sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo sa ilang taliwala. Wala sila mutuo sa atong Ginoo gumikan kay nailhan nila si Jesus. Kababayan nila, homeboy. Asa man gikan siya niining kaalama ug asa man siya gikag katakos nga buhaton kining mga milagruha? So imbis nga mupasakop sila sa atong buhi nga Dios, nagmagahi sila sa ilang kasing-kasing, busa ang Ginoo nahibulong kaayo sa ilang pagkagahig ulo. Apan unsa ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo? Gi-reject siya sa iyang hometown, sa iyang mga amigo ug sa iyang mga silingan. Now, klaro kaayo nga nasakit ang dughan sa atong Ginoo gumikan sa rejection sa iyang mga hometown. Sa kasakit nga gibati sa Ginoo sa iyang dughan, na depressed ba ang atong Ginoong Hesukristo? Wala. Mipadayon siya alang sa buluhaton o girecord ni Marco sa verse 6, he was going around the villages teaching. Nagpadayon gihapon siya sa pagtudlo. Og niining punto sa atong pagtuon, mga kaigsuonan, gipadala sa Ginoo ang iyang mga tinun-an sa tinagurha. Ang giingon sa verse 7, ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala nga tinagurha. Unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa. So ning takna sa kahaponon, atong i-describe or ihulagway sa matag usa ang pinakaunang missionary journey sa 12 ka mga apostoles. Ug si Mateo sa Matthew chapter 10 verse 5 to 16, iya pa kining gipalapad, mga kaigsuonan. And in this carefully laid out discourse sa atong Ginoong Hesukristo, klaro kaayo nga gitudlo ni Kristo sa iyang mga tinun-an ang kinaiyahan ug autoridad sa iyang pagtawag kanila, ang specific nga gisugo ni Kristo nga ilang iwali sa mga katawhan. Ang kondisyon nga ilang i-observe sa ilang pagpangwali sa ebanghelyo, ug ikaupat, ang ilang lauman sa ilang pagwali sa ebanghelyo. Magampo una kita og atong pangayoon sa Ginoo ang iyang tabang sa atong pagpamalandong sa iyang pulong ning takna sa kahaponon. Let's pray. Salamat kaayo, O Dios, sa kagawasan once again nga imong gihatag kanamo sa pagpamalandong sa imong pulong. Ug hinaot nga imong andamo ng among kasing-kasing ug hunahuna, mudulot kini sa among kasing-kasing ug mamunga kini sa among kinabuhi ug daghan ang mga kalag nga maluwas ning takna sa kahaponon. In Jesus' name we pray. Amen. The manner and authority of the call. Ang kinaiyahan ug autoridad sa sugo or pagtawag nga nadawat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Gipadala sila ni Kristo tinagurha, 2 by 2. Actually, mga kaigsuonan, biblical model kini. Sa pagsugo sa Ginoo sa iyang mga tinun-an nga manangyaw, always 2 by 2 ang pattern nga atong makita sa Bible. Makita nato kini sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 1, niadtong gipadala ni Kristo ang 70 ka mga tinun-an. Luke chapter 10 verse 1, human niini nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo, gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Ug sa Book of Acts pod, mga kaigsuonan, ilabi na sa kapitulo 3, makita nato si Pedro kauban niya si Juan nga nagwali sa pulong sa Ginoo didto sa templo. Ug sa kapitulo 13 sa Buhat, makita nato si Pablo ug si Bernabe nga nagkuyog sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Sa Buhat kapitulo 15, makita nato nga si Pablo kuyog ni Silas sa pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo. Now, adunay kaalam nganong mao kini ang biblical model, mga kaigsuonan. First, mao gyud kini ang gidisenyo sa Ginoo alang sa iyang iglesia. It provides security and it provides encouragement also sa buluhaton. Pait kaayo nga mga budlay ang usa ka magbubuhat nga nag-inusara. Busa ang iglesia kung mopadala og magbubuhat sa laing dapit, kinahanglan gayod nga 2 by 2. There is practical wisdom in that. Karon sa punto sa atong iglesia, aduna kitay church planting ministry didto sa General Trias, sobra pa sa duha ang atong gipadala sa matag Domingo aron ma-encourage ang magbubuhat sa pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo. Ngano man, wala kita gidisenyo sa atong Ginoo nga mag-inusara. Buhat kapitulo 16 bersikulo 23 ang giingon diri, mga kaigsuonan, hangtod sa 25: Human sila bunali pag-ayo, gibilanggo sila o gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardya ngadto sa kinasuokang lawak ug gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabii, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og mga pagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ang mga binilanggo. So, dunay dili maayong nahitabo. Gibilanggo si Pablo ug si Silas, but it provided them encouragement. Ang partnership ni Paul ug ni Silas nag-provide og encouragement sa matag usa. One can help prevent distractions while the other speaks. For example, kung magwali ang usa ka magwalali, ang iyang kauban sa buluhaton pwedeng mamadlong sa mga bata nga nagsaba-saba samtang giwali ang ebanghelyo. So there is really practical wisdom in that. Ug ang Biblia klaro kay nagsulti, two heads are better than one. Ug ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, gihatagan niya og autoridad. Ang autoridad gi-spelled out sa verse 7. Ang giingon diri, ug gitigom niya ang 12 ka tinun-an ug gipadala nga tinagurha, unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa. God gave them the ability or strength sa paghingilin sa mga yawa. Isip mga ambassadors sa atong Ginoong Hesukristo, nagrepresentar kita sa atong amo nga hari nga wala nay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Gihatagan niya ang iyang mga sulugoon og kagahom og autoridad nga mo-accompany sa ilang katungdanan isip mga sulugoon sa atong Ginoong Hesukristo. Hesukristo. But in the case of the apostles, mga kaigsuunan, ang tawag niini apostolic authority. Tungod kay ang iglesia gitukod sa Ginoo sa patukuranan sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ang pangutana, nagpabilin ba kining opisinaha hangtod sa atong kapanahunan karon? Ang tubag, wala. It was a unique office. Ang gihatagan sa Ginoo og apostolic authority kadto lamang napulog duha, kadto lamang 12. Walay mabasa sa Biblia nga adunay gitawag nga apostolic succession nga gipanunod sa bisan kinsa pagkahuman mamatay ang 12 ka mga apostoles. Mapamatud-an nato kana sa pulong sa Ginoo nga illogical, wala gayoy warrant gikan sa kasulatan nga adunay gitawag nga apostolic succession, wala. Ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 12, ang giingon diri, "Gibuhat ko diha kaninyo uban sa bug-os nga pagpailob ang mga timailhan nga ako usa ka matuod nga apostol pinaagi sa mga timailhan, sa mga katingalahang butang ug sa mga milagro." Wala na kana sa atong kapanahunan karon. Kini nga statement, kining giingon ni Pablo nga timailhan sa pagkaapostol, wala kini gibuhat sa bisan kinsang Kristohanon, kundi gibuhat lamang kini sa mga apostoles. Ug wala na kini sa atong kapanahunan karon. Now, dunay unique authority ang 12 ka mga apostoles. Pero aduna usab universal application kining pagtawag sa Ginoo sa iyang iglesia. Gumikan kay ang matag usa ka church member, ang atong autoridad dili man susama sa autoridad sa mga apostoles, pero adunay autoridad nga gihatag ang Ginoo sa tanang mga miyembro sa iglesia. Matthew chapter 28 verse 18 to 19, ang giingon diri. Miduol si Jesus ug miingon kanila, "Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pangpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo." Tibuok kalibutan. Hibalo kita nga ang mga apostoles wala miabot sa tibuok kalibutan. So kini nga general authority nga gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia, alang usab kini kanato. Now, lahi ang apostolic authority. Gumikan kay ang mga apostol lamang ang adunay autoridad. They laid down the doctrine of the church. Ug ang doktrina sa mga apostoles nahasulat na sa Biblia. Wala kitay katungod nga mag-lay down og laing doktrina nga wala sa Biblia. Ang tanan nahasulat na, sola scriptura. Dili kita mugawas sa Biblia. Ang iglesia gitukod sa Ginoo sa patukuranan sa mga apostoles ug mga propeta. Magtukod ka og balay. Di ba ang patukuranan usa ra ka higayon natong i-lay down? Atong ibutang ang mga bumbong ug mga haligi, pero ang patukuranan usa lamang. Ang patukuranan sa mga apostoles ug sa mga propeta nahasulat na sa Biblia. Wala kitay katungod nga mag-imbento og doktrina, magdugang og doktrina. All of the apostolic teachings are in the Bible alone and it is recorded in the Bible. We don't have the apostolic authority, but we should abide by the teachings of the apostles and the prophets. Ang autoridad nato kining giingon sa Matthew chapter 28 verse 18 to 19 nga atong isabwag ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Not all possess the authority of a church office sama sa autoridad sa usa ka pastor nga gitawag sa Ginoo, pero ang matag miyembro sa iglesia gitugahan sa Dios nga musangyaw sa ebanghelyo sa nagkalain-laing dapit. And that leads us to the second point, the charge attached to the call. Ang partikularmente nga gisugo sa Ginoo sa iyang mga tinun-an sa ilang pagpanglakaw. Unsa man ang ilang iproklamar? Ang giingon diri sa John chapter 17 verse 18, gisugo sila aron mahimong imbahada sa atong Ginoong Kristo or ambassador. John 17:18, "Gipadala ko sila sa kalibutan sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan." John chapter 20 verse 21, ang giingon diri, "Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, 'Mainyo ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa Amahan, Ako usab nagpadala kaninyo. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. So in other words, gipadala sa Ginoo ang iyang mga tinun-an aron imantala ang ebanghelyo. Mark chapter 6 verse 12. Busa nanglakaw sila og nagwali nga ang mga tawo kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ang ebanghelyo naglangkob diay sa mensahe sa paghinulsol sa sala. Matthew chapter 10 verse 7. Lakaw kamo og isangyaw nga nagsugod na ang paghari sa Dios. Preach, isangyaw. Buot pasabot sa preach is to proclaim after the manner of a herald or ambassador. Adunay formality kini, mga kaigsuonan. Buot pasabot, ang pagpangwali seryoso gayod nga buluhaton ug ang mga tawo kinahanglan nga maminaw gayod sa pulong sa Ginoo. This is the official and particular preaching that is particular to those who are sent in an official capacity. Gipadala sa Ginoo ang iyang mga tinun-an in an official capacity. Romans chapter 10 verse 15. Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali sa maayong balita. But it is true that every Christian is to boldly carry the gospel. Kinahanglang bold natong dad-on ang ebanghelyo sa mga nangawala. Wala nay laing pulong pa nga gi-describe sa Bible alang sa iyang iglesia nga buhaton kundili ang word nga euangelion. Buot pasabot, to announce good news, to preach the gospel. Ug ang pagsangyaw sa ebanghelyo dili lang kana buluhaton sa mga pastor ug mga Bible study leaders. Buluhaton kana sa tanang mga miyembro. Acts chapter 8 verse 1. Niana gayong adlaw, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtotoo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ug sa ilang pagkatibulaag, mga kaigsuonan, unsa ang gibuhat sa tanang magtotoo? Take note ha, tanang magtotoo. Ang giingon sa verse 4, ang mga magtotoo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. So you see, preaching is not limited to pastors only. Ang mga miyembro giawhag usab nga magsangyaw sa ebanghelyo. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Ang giingon diri, pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom, apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. This was Peter speaking to all of the believers, dili lang sa mga preachers. Now, kung atong i-combine ang pulong ni Matthew ug ni Marcos together, ang giingon ni Matthew nga kinahanglan kuno natong iwali ang gingharian sa Dios. Ug si Marcos nagaingon nga kinahanglang iwali nato ang paghinulsol. Ah, ang mensahe diay sa gingharian sa Dios mao ang mensahe sa paghinulsol ug pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may buot pasabot niining gingharian sa Dios? Buot pasabot niini, mao kini ang pagmando sa Dios sa kinabuhi ug kasing-kasing sa mga katawhan. Ug adunay dakong panalangin nga atong madawat kung mupasakop kita sa pagmando sa atong buhi nga Dios. Ug unsaon nato pagpasakop sa pagmando sa atong buhi nga Dios? Kinahanglan nga hinulsulan nato ang atong mga sala ug talikdan ang atong mga sala. This kingdom will find its fullness in the new redeemed universe. A new heaven and a new earth nga umaabot, Matthew chapter 25 verse 34. Pero samtang ania pa kita dinhi sa kalibutan, kinahanglang imantala nato ang gingharian sa Dios. The kingdom of God is already here. Pero sa umaabot, mga kaigsuonan, mahimong hayag ang gingharian sa Dios nga wala na gyoy pagsamok-samok pa sa tanang matang sa kasalanan. niining kalibutana. Now, unsa may buot pasabot nga atong isangyaw ang gingharian sa Dios? Ang buot pasabot niini nga si Kristo mao ang Dios sa tanang mga dios ug hari sa tanang mga hari, ug kinahanglang magpasakop kita sa iyang pagbulutan. Ang tinuod nga pagwali, mga kaigsuunan, nagpaila-ila kang Kristo ingon nga hari ug Dios. Ug ang tinuod nga pagwali, nagpaila-ila kang Kristo nga kinahanglan mo bow down kita kaniya. Ang kasalanan kinahanglang pagahukman. Adunay pagsilot sa tanang mga kasalanan ug sa tanang mga mubiay-biay sa gingharian ni Kristo. Kinahanglang ang mga tawo maghinulsol sa ilang mga sala. Nag-focus si Mark sa mensahe sa paghinulsol. Gumikan kay ang paghinulsol, mao kini ang heart of the gospel message. Paghinulsol sa mga sala ug pagdangup sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagtuo. Mao kini naka-record pud sa Matthew 3:2. "Hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios." Mao nga wala nagkasumpaki ang Ebanghelyo ni Mateo ug Ebanghelyo ni Marcos. Preaching the kingdom is preaching repentance. Now, adunay mga timailhan nga mikuyog sa pagpangwali sa mga apostoles. Mark chapter 6 verse 13. Ang giingon diri, ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilag lana ug giayo ang daghang mga masakiton. Kini mga milagro, mga timailhan, mao kini ang nag-validate sa ministeryo ni Kristo ug mao kini ang nag-validate sa ministeryo sa mga apostoles ug mao usab kini ang nagpamatuod sa ebanghelyo nga atong giproklamar. Now, Jesus was in essence saying, "Go and continue to do what I have been doing." Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang kondisyon sa pagtawag sa Ginoo. Dili kuno sila magbalon og daghang kwarta. Dili kuno sila magbalon og mga panudlanan. Dili kuno daghan ang sinina nga ilang pagadad-on. Ngano kaha nga gi-restrict man sa Ginoo ang pagdala og kwarta ug pagdala og mga sinina? Gumikan kay nagsaad ang Ginoo nga i-provide sa Ginoo ang ilang pagpanginahanglan. Ug nagsaad ang Ginoo nga gamiton niya ang mga katawhan aron matagbo ang gikinahanglan sa mga magwalali. Mao kini ang programa sa atong buhi nga Dios. Lucas kapitulo 10 bersikulo 7, ang giingon diri: "Pabilin kamo ni adtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain." Ug Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod sa 18, ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan angayng ilhon nga takos sa doble nga suhol, labi na kadtong naghago gayud sa pagwali ug pagtudlo. Kay ang kasulatan nag-ingon, "Ayaw sampungi ang baba sa baka samtang magiok kini sa trigo." Nag-ingon usab ang kasulatan, "Ang mamumuo angay gayod suhulan." Susugo di ay sa Ginoo nga dili pasagdahan ang mga magwawali sa ebanghelyo. Ang giingon sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 6, ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. So, it is the responsibility of the church nga atimanon ang mga magwawali. Now, adunay mga iglesia nga mga baby pa, gamay pa nga iglesia, ang pastor kinahanglan nga magtrabaho usab. Nay ubang pastor nga maestro sama sa sulugoon sa Ginoo nga inyong gipaminawan karon, gumikan kay dili pa kaya sa usa ka iglesia, pero kung kaya sa usa ka iglesia nga suportahan ang ilang magbubuhat, responsibility gyud kini sa iglesia. Ikaupat nga punto, unsay pagalauman sa mga magwawali sa pulong sa Ginoo? Well, prangka ang atong Ginoong Hesukristo. Kasagara kuno sa mga katawhan mobalibad sa ebanghelyo. Dili tanan musanong sa ebanghelyo. O nga miingon ang Ginoo, itaktak kuno ang ilang abog sa ilang tiil sa mga tawong mobalibad. Ang giingon usab ni Kristo, lapad ang dalan padulong sa kalaglagan ug mao kini ang giagian sa majority. Ang giingon sa Acts chapter 13 verse 50 to 51, kay kustumbre kini sa mga Hudiyo nga itaktak nila ang abog sa ilang tiil sa mga taong mubalibad sa ebanghelyo. Ang giingon diri, apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang tinamod nga mga babayeng relihiyoso ug ang mga kadagkuan sa syudad aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan gikan sa ilang dapit. Gitaktak ni Pablo ug ni Bernabe ang abog sa ilang mga tiil batok kanila ug mipadayon sila sa Iconio. Apan ang tawo nga mobalibad sa ebanghelyo, nagbahad usab ang atong buhi nga Dios nga aduna gayoy dili maayong mahitabo kanila. Adunay makalilisang kaayo nga consequence. Matthew chapter 10 verse 14 to 15, sa adlaw sa paghukom. "Ug kun anaay dili modawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tawo sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tawo ni anang lungsura." So higala, hadlok di kayo kung atong balibaran ang pagwali sa ebanghelyo. Ang tanang mobalibad sa pagwali sa ebanghelyo, manubag gayod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Mas maluoy pa daw ang Ginoo sa mga lumulupyo sa Sodom and Gomorrah kaysa naabtan sa pagwali sa ebanghelyo unya mobalibad. Nakig-istorya ang pulong sa Ginoo kanimo karon, higala. Ang consequence sa pag-reject sa gospel, makalilisang gayod. Tinuod nga ang mga magwalali dili makalaom nga ang tanan mutuo sa ebanghelyo. Giwarningan na sa Ginoo ang iyang mga disciples nga daghan gayong mobalibad. Apan sa mga mobalibad, dili kamo exempted, dili kamo makalikay sa pagsilot sa Ginoo gumikan sa pagbalibad ninyo sa ebanghelyo. Unsa ang ebanghelyo? Ang ebanghelyo, ikaw makasasala ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Apan si Kristo mianhi, iyang giulang iyang dugo alang sa pagbayad sa tanang silot sa imong sala. Iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios aron nga ikaw, kung mutuo ikaw kaniya, higala, maghinulsol sa imong kasalanan o mudangop kang Kristo. Ikaw mapasaylo sa imong mga sala ug ikaw pagaisipon nga matarong atubangan sa Ginoo. Ayaw og balibari kana nga mensahe, higala. So mao kini ang buluhaton sa iglesia ug mao kini ang hinungdan nga 3 na kita ka tuig kapin nga nagsibya dinhi sa kahanginan. Kinahanglan atong pagadad-on ng ebanghelyo ngadto sa mga nangawala. Daghan ang mo reject niini, daghan ang mobalibad niini, pero magpadayon kita sa buluhaton. Gumikan kay sa mga mobalibad, atong itaktak ang abog sa atong tiil. But pasabot, dili na kita manubag alang kanila. Sa mga mudawat sa ebanghelyo, dalaygon ang Dios. Adunay kaluwasan nga ilang mabatunan kung maghinulsol sa sala ug mudangop sa atong Ginoong Hesus Kristo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Magampo ta. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Among gipangayo ang bunga niini. In Jesus' name we pray. Amen. Niining puntuha, mga kahigalaan, akong gitay kini nga kahigayunan nga i-greet ang akong alma mater sa high school, ang Liberation Institute, nga nagsaulog sa ika-75 anyos nga kasaulugan sa pagtukod niini kagahapon. Nagsunod mi sa Facebook live streaming sa motorcade bisan pa sa program gikan sa buntag hangtod sa hapon. Nindot kayo sa pamati nga 75 anyos na diay ang Liberation Institute karon. Sa grasya sa Ginoo, daghang mga problema, mga ups and downs sa institution, pero hangtod karon nagbaro gihapon nga lig-on. So once again, in behalf of the Liberation Institute Golden Batch 1997, happy 75th year founding anniversary, Liberation Institute. Ug gidali-dali gyud nako og record kining LI hymn kagahapon aron lamang gayod matukar karong adlaw sa atong panagsibya. Hinaot nga makahatag kini sa tanang mga alumni ug kadasig. Raise the banner in the breeze, o'er Calamba, home of bliss. Bear our burdens with a smile, cast our fears and tears a while, study and toil with sacrifice, though our lives may be the price. Crush ignorance to the dust. Let forever freedom last. The Liberation Boys, fighting for the four freedoms. The Liberation Girls are the pride of our nation. We study with the light, every darkness will be bright. We are waging a war, liberation our guiding star. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.